Record sa labing taas og layo nga foot race sa tibok nasod nga gipigayon dito sa Mindanao na langkat sa usa ka sundao nga destino sa Catbalogan City sa Samar. Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Kitang mga bislak na ila sa pagkamaisugon ug wala giatrasan nga bisag unsang mga hagit. Gipamatud-an kini sa usa ka proud Sugboanon ug lumad nga taga-barangay Anupog Pinamungahan, Cebu nga si Master Sergeant Virgilio Ondalok Jr. nga nakabase sa Catbalogan City, Samar. Aming kampyon sa 8 Days Mindanao Crazy Ultra Marathon 700km race ug kasamtangang naghupot sa bagong record sa labing layo ug taas nga foot race sa nasod nga gipahigayon sa Mindanao niadtong Hunyo 28 ngadto na sa Hulyo 6. Matod ni Master Sergeant Ondalok nga nahuman niya ang lumba sud lang sa 7 ka adlaw sa time record nga 171 hours, 15 minutes and 4 seconds. Sarap at hirap nga naramdaman, pagod, puyat, kung ano pa man, nilabanan ko yung lahat ng sa ganun at maging makuha ko talaga yung maunang maging champion. Kaya kaloy sa Ginoo, hindi naman wa man mopakyas gyapon ng ako nga gihuna-huna o gihatag gyapon sa Ginoo. Giangko niya nga 10 ngadto sa 20 minutos nga power naps ug usa ka oras ngadto sa 2 ka oras nga katulog lang ang iyang pahuway. Kung gutumon ug uhawon, magpadonol ra siya og pagkaon ug tubig sa supporting team. Alam niya nga dili lang siya ang nakahuman sa lumba, apan lakip na ang mga tawo nga misalig og misuporta kaniya hangtod na nga maabot ang tamis nga kalampusan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.